Never. Practice ba niya? Never. Short ba? Tingin ka Busy pa sa baul! Ako pa! Grabe! Ako ginabigyan! Ikaw ba dyan? Gusto ko! Grabe! Iba to! Sunod na ba? Kayag ba? Look! Ano ba niyot? Balik ka na dyan. Ano, di rahayag? Nag-record eh. Okay. Oh, di rahayot! Nakita di mo! Kayag ba yun? Ano yung shades eh? Ayan, better. Madilim ang iyong paligid. Hati gabi walang hanggan. Kasi ba? Hi guys! So, first day karon nga nabasa akong buhok, no? It's been 5 days since ayan ako siya gikaliguan. That's why mura siya guseresal right now. And actually guys, ang real problem jud sa kanang magpa-bleach sa ilang buhok kay ang kuan jud kung saon pagpatsyada after sa buhok ay di ba kung sa salon jud ka hatagan man jud kanila og kanang mga check. That's why gwapa kay mong buhok niya. Di ba ako kabalo, di ba ako hairstylist. So karon maning maning kamot ang bayot kung giunsa to ni Ate Pau ang iyang pag-design sa akong buhok. Pero before ta magsugod, magpa-music sa tag Karinsita. Karinsita, nice to meet ya! Na! Padung na ako mga dancers diyan! Paggaling ka libang niya, day! Padung na ako mga dancers, day! Day, tabangin ko sa akong buhok, day! You got me, day? Yes, day! Karinsita sa ko, day! Karinsita, no apology lyrics. Ay, basics ads si Karinsita, ay! Mahal ko ang Pilipinas! Big girl now, I don't need to cry no more. Kasi akong buhok. Busy ba sa tubig yun? It's my brand. Instagram. Busy ba na ako yun? Apology. No apology. I don't give a damn. Party! Julie! Wala akong pake! Wala akong pake! Layot! Lawag yung buhok yun! Instagram! Ano? Jiguan na yung mga Instagram! Ug karon kay human naman ko sa akong Karinsita nga dance routine, panguon sana ako ang mga kabisi pa sa akong buhok. Ayan. Wa! Lakas maka-park Jimin ring nga side. Opa! Bakit ko? Panguon sana ako mga gamit sa buhok na. Laban na jud sa to mga blower, mga kuan dira. Hair straightener. Nadi ko ibagan mga sudlay mo ni siya mga essentials. Tip day guys, before ninyo straight ang inyong buhok gamit ang inyong flat iron. Flat iron tawag ani dai? Dai, tuwag dira dai. Flat iron title ani? Dili na flat iron ba yun? Hair ironing. Basta Iron Man. Bitaw guys, number 1 tip jud before mo mag flat iron sa inyong buhok kay kuan jud siya. Sprayhan ninyo siya og keratin smooth na flat iron smoothing spray para di jud siya dali madao. Maybe magbuhat ko another ko tutorial nga how I edit my hair. Busy ba? How I prepare my hair. Lisod jud siya guys. I think majority jud sa kuan sa akong day. Stress sa akong day kitong jud sa akong buhok. Hindi kay ko kabalo jud. Day, blower na day. Mana kalibang day. O diba? May nabutag angle. Ay, di pa lang. Tura. Usog siya yun. As the days go by, kaya nagkatsada akong buhok. Pasensya naman yung mga days nga wadyo ko nag-makeup para aning nga vlog. Kaya gusto din ako ipakita sa inyo ha kung sa ka-struggle mag-prepare buhok. Right now, kailangan may mga 1 hour para mag-prepare. Issue 1 hour. Day! Yan day! Mga 10 minutes day! Kaya itong mga backup dancer na nasa ubos day! Instagram! Kasi! Wala ako baka! Day, wako kasabot day! Di ko may blower day! Nga way sa amin day! Diba?
Magic. Mag-change na din kag sublay. Mas matsada siya. May gibuhat si Ate Pao sa akong buhok kay yung ginainan. Kung gibawon sa ako. Day, mag-straight na day. Nagwampa na akong buhok, day. Bakit ko? Okay, okay. Diretso na sa pag-straight, no? Mana ka, day? Mana ka, day? Okay, plansya na ta. Magamit ta ni ilaham. Nay pangalan na ni day. Alligator Kimpit. Term niya si Pao yun. Dili. Crocodile. Crocodile hair tip. Am I pretty now? Kiki, do you love me? Kiki? Si Kiki? Sabi niya ay? Are you riding? Day, nagsiyo sa'yo. Nanguhan na kulat sa ibo, day. Laban na nila, day. Day, flash tarong, day. Bawala ba kang tae, day? Yes, day. Karoon mo pa si Angela, no? Ako nang sugdan ako ang flat iron. Kaya na ba na siya dapat strong independent unicorn ko? Init siya, yut. Day, good luck sa bayot, day. Kalisod-lisod doon ko sa akong life ba? Dali, nakainin ko sa amin. Nakalisod ba, oy? Balhin sa akong kwarto. One eternity later. Okay, day, in fairness. Kibaw na ko, day. Lisod man siya, day. Nga nang lisod kung ikaw lang isa, day. Muto, ang na-realize yun ako kani sa journey na ako sa akong buhok, no? Nga, di jud sa yun para magwapa ka. Awa, day. Tanawa sa day. Ito na, day. Sa likod na po, day. Yung sa i-blower sa natong likod. Basta siya. Okay, kaya wala din na bloweran ang likod, no? Laban, day. Busy ba sa akong hairstylist dira? Uy, pakita ka sa day mong kulot-kulot dira. Day. Okay na, day. Tindog na, day. In fairness, siya na akong pagka-straight ka ron. Yes, sige daw. In fairness, story time ta guys. Kay katong day nga nagpa-color ng buhok na ito bar. Nako isa ka amigo dito. Di kay may amigo good. Ila lang mi. Gignan ko niya doy nga. Actually, you really look good right now. I haven't noticed you before. Busy ba? Ay, bakit ko? Nandagan praises sa akong buhok. Muna no, salamat kayo. Nag imong kuan day buhok day. Lahi day no, tungod sa kamandag sa akong buhok day. Nag-Google H ko day. Nawala akong cellphone. Wala ni kong cellphone karon guys. Muto. Okay. 210 degrees Celsius. Init, dali ni mo init. Dali ra na mo init day. I-clip gud na to day. Sige, dali ko kibaw day. Easy ba na to? Oy, magkuha na to sa parlor. Tuko na nag-parlor day. Inani jud guys. Inani ang ginabuhat everyday kung ganahan ka nga ma-maintain jud imong gwapa nga buhok. That's why kato jung time na jud ko nga tikpaw, tsada jud kay imong pagka-design akong nakulbaan jud ani is like kana nang ikaw. Aminin, inanapod mo magpagupit mo sa inyong buhok like tsada kayo ang sa barber nga paabot sa inyong balay kay. Saan listen mo rin pagbalik oy, di mo ko kibaw oy. One time big time mo nang gilahos jud na ako pag-party day. Sa akong pagkalahos day, nagbubo ko day. Nalahos ako cellphone day. Nabiling day. Agay day. Napasok ka? Init day. Inaya day. Ay, sigliyog day. Sige day. Pero in fairness, nice na akong pagkakulot ay pagka-straight ka ron. Day, yun sa ako nung spray day. Kung na to, nakapalit ka ba? Yes, day. In fairness, ganun sa buhok ron. Nagpinaghirapan jud uy as in like kani dire guys, like gilayer jud din ako siya. Nagamit jud ko ato ang crocodile nga clip para isa-isa jud siya. Kay for days, bati jud kay siya akong buhok kay murag na-maintain for 3 days ang gibuhat niya tipaw until naligo ko. Naya day. Nagstorya ko day. Day, hairspray day. Wala na, hairspray na taday. Tsara na likod day. Actually guys, wadyo ko ginagamit sa akong buhok before kay black rabe jud siya nga black. Karon na jud ko since na-introduce ko sa world sa K-pop aning mega day na to dira about tai. Day! Nani-mouse ka sa ako day. Walang karon guys, first time ko nagpalit aning extra hold hairspray. Gamito na mo siya. May kapuro ko day. Uy, pag-focus dira. Day, di ba focus day? Pag-focus day. Tura! Ay, wala na, day, no? Hala, day. Hala, nabalik sa akong nawang buhok, day! Okay, day. Hairspray na ta. Ikaw design sa akong buhok, day. Since mas maayo man si Angela sa ako in terms of buhok. Ano po? Sampung? Angela's Parlor. Day, is that uy? Tawag niyo, day. International pa, international day. Angela's International Parlor. Dapat mga kung ano international. Lux Beauty. Lux Beauty International. Ay, Lux Beauty International. Aray yan. Bitaw, uy, humot kayo doon. Lagi mo. Ay, mga chiyot? Ikahachi!
Bitaw, I swear, like, for the record, muning buhok nga pinakaganahan ako ever sa ako self. So, dako dyan kay kong pasalamat sa Lux Beauty International. Kung sa akong mega dry nga gimintain ni siya karon. In fairness, compost shell ready na ko tomorrow. Ano day ka? Instagram! Yan ang anak kay Tunico, no? Anak mo kay mo ko, no? Yan ang Tunico. So, mo atubang ko ni mo, day. Yes, day. Muna ko pasabot, Piyong day. yung now, day. Ano, day? Sa Ibian, day. Facial moisturizer. Kuday na chodo na, day. Hala, day. Hala, chodo na, day. Hala, day. Kiss ko ba? Ay, guwapo kay Tadoy. Instagram. Okay. Okay. Kina na, day? Yes, day. Chip na ka? Yes, day. Outro na taday. Outro na taday. Red? Mukha na ako, eh. Kiss ko ba eh? Sige na. Dugay na niya akong fetish bang mag-kiss mo. Ako sad. Kiss, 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 kiss. Bakit ko? And that's it for this video, no? Moto no, na-achieve ra ba na itong mga buhok Yes, nila, day? day. Laban na Laban ang na, buhok, day. eh. Yes. Salamat, Yes. Lord, Lord. Salamat, Lord. Baba ka, Lord. Bitaw, guys, salamat jud kayo sa Lux Beauty International para sa akong buhok. Ka-achieve ra jud kayo na ako. Compost shell ready na jud ko para ugba. And as usual, dagay jud kayo nag-ask manggod nga nung gipaputi jud na ako akong buhok. Nga naman. Bitaw nga, no? Wala, nagmahal, nasakta, nagpa-color book. Di ay, Jima! Ito na na, oy. Actually, guys, dapat ikaw everyday as a human being, as a person, you should strive to become better. Dapat dili ka bitter, dapat better ka. So, muna siya. Ganahan na ako ipa-better ako self. And dapat, you should do it for yourself. Dili para sa laing tao. Di ba, Day? That's true! Dili dapat to! Dapat ka magpagwapa sa laing tao, Day! Dapat sa imong kaugalingon, Day! Dapat yun, Day! Oh, muna to siya. And as usual, always remember that in whatever you do, don't forget to get out! Once again, thank you for watching. This is Jomi Aspel saying, no regrets, just love! This iba?